Lihan ang atong Biblia sa Mateo 7:1 hangtod sa 5. Ebanghelyo sa Mateo 7, versikulo 1 hangtod sa 5. Nana ba ta? Sige, mo barog una ta mga igsoon. Balik sa ta sa pagbarog. Samtang magbasa ko sa pulong sa Ginoo. Verse 1, ningon diha. Matthew 7, versikulo 1 hangtod sa 5. Verse 1. Ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios, sama sa paghukom ninyo sa uban. Og sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Verse 3. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isig katawo, apan wala ka magtagad sa truso sa imong mata. 4. Unsaon manimo pag-ingon sa imong isig katawo, kuhaon ko kanang imong puling nga naa may truso sa imong mata. 5. Tigpa karon ingnon. Kuhaa una ang truso nga anaa sa imong mata aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Amen. Magampo ta? Let's close our eyes. Let's pray. Ginoong Dios nga labing gamhanan, nag-ingon ka sa imong mga pulong. Nga dili mabuhi ang tao, pinaagis tinapay lamang, apan sa matag pulong nga magagula sa imong baba. O Dios, ang mga pulong among gibasa karon, ikaw mismo maoy nagsulti ni ini. Ang gahom ni ini, Lord, amo gayong lauman, nga magpamuhat gayod, mulihok gayod sa tagsatagsa namo ka mga kinabuhi. Tabangi kami, Lord, nga unsay among madungog ug makatunan, ma-apply namo sa among pagkinabuhi sa adlaw-adlaw, Ginoo. Salamat, Lord, nga dili maagaw sa kalibutanon o sa kaaway ang among pagkinabuhi, kundili mahisakop sa gitudlo nimo sa imong mga pulong. Tudloi kami tulira ang mga hiwi namo nga mga pagkinabuhi, pinaagi sa imong mga pulong. Mauni ang among pag-ampo ug madawat namo ning langitnon nga kaalam, pinaagis ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Magapanglingkod ta mga igsoon. Karon nga kabuntagon mga igsoon, ang uluhan sa atong pagtuon nag-ingon diha nga bantayi ang imong kaugalingon. Na ako'y nawali ni ini nga dugay na kaayo pero lahi ni nga mensahe pod nga gihatag sa Ginoo. Ako ning gitan-aw siya niya, gitagaan ko ni Google. Gitagaan ko ni agtulo, niingon siya nga mind yourself. So mingon gani kag mind yourself. Bantay mong kaugalingon. Nya lain pay gihatag mga igsoon, take care of yourself. Mao ra man pod gihapon na. Then sunod ingon na pod siya nga watch out. Watch yourself. Bantayi ang imong kaugalingon. Kasagaran mga igsoon, dili ta makabantay sa atong kaugalingong linihukan, pagpanulti, pagpanglihok-lihok mga buhat nato. Tungod kay ang ato gayong gibantayan og ayo, ang lihok sinultihan og binuhatan sa ubang tawo. Dali kay kang makakita sa garbo sa uban. Pero wala kay makitaan bisan gamay nga garbo sa imong kaugalingon. Dali kang makakita sa sayop sa uban. Labi na gitawag ka og fault finder, sayop ray bantayan. Dali kay kang makakita ana. Pero sa imong kaugalingon, perfect ang imong apelyido. Unya, ang hiwi nga mahimo sa ubang tao makita nimo, pero ang imong kaugalingong buhat di ka kabantay.
ug mao yun ay labing tinuod mga igsoon. Nan karon kay mga Kristohanon man ta, dunay mga pagtudlo nga ihatag kanato nining kabuntagon nga mahimong paglaom nato nga duna tay mahimong kausaban sa kinabuhi. Ang atong mahimo mga igsoon mauni nga mag-iyahay ta og bantay sa atong kaugalingon. Kung duna kay tao nga wa ka malipay niya, unya duna kay suod kaayo nga higala close kayo nimo, sigurado nga kadtong tawhanang di kaganahan maog yunay imong isugilon. Kung naamos panagtigom maog yunay yung isgutan. For example, dunay tawo nga dili ganahan anang tawhana, siguradong kamoy magkaamigo kundi po kaganahan anang tawhana. Unya inyo na dayong ukayon ang tanan niyang baho, ang iyang kinaiya og di gyud ninyo makit-an ang inyong kaugalingon. Daghan kayo ko og mga kasaypanan. And I believe nga gipatubo gyapon ko sa Ginoo bisan tuod sa akong mga pagpamastor. Bisan ako sa akong pagpangwali sa pulong sa Ginoo, gitudluan o gipatubo sad ko sa Ginoo. Unsaon Lord, unsaon gayon. Ang salamat sa pulong sa Ginoo nga kanunay yung nagbadlong, kanunay yung nagtudlo. Because halos dili gyud ko mayong halos. Ang normal sa kada tao nga maghuna-huna gyud siya nga mas maayo pa siya kaysa sa uban. Munang gitudluan ta dito sa Pilipos 2, Pilipos 2. Nga isipon na to nga ang uban mas maayo pa kaysa nato. Ang mga Parisiyo, mga relihiyosong tao, kining mga Parisiyo o mga Sadusiyo, pundok siya sa relihiyon sa mga Hudiyo. Wala pa'y Katoliko, wala pa'y Christianity adto nga time. Namugna na ni sila pundok sa mga Sadusiyo o Parisiyo og diha nagsugod ang kanang gitawag og sinagoga. Pagkatawo ni Kristo, sa pagsugod sa iyang ministry, nagtawag siya og 12 katinunan diya nagsugod ang Christianity. Wala pa sila'y pangalan. Imong basahon sa Book of Acts, ang tawag nila Christian Fellowship. Christian Fellowship. Bot gibasabot tigom sa mga magtotoo. Now, ang mga Parisiyo doon na sila'y gitawag og nga kanabitang istrikto nga pagtudlo mahitungod nining legalismo. Legalism kayo sila. Nga ayaw na buhatan ni. Pero sa pagkatinuod lang mga igsoon, doon na sila'y daghan kayong gitaguan nga wala makapahimaya sa Dios. Gisunod nila ang pagtulunan sa tao, samtang gisalikway nila ang pagtulunan sa Dios. Muraog kita, ang mga tuo-tuo gikan sa katigulangan nga gitudlo atong gisunod. Pero ang gisulti sa pulong sa Dios atong gisalikway. And that is why ang atong Ginoo naghimo siya 21 kawali nga naa sulod sa Matthew chapter 5, 6 and 7. Doon na siya 21 kawali. Human siyang 21 kawali, niingon siya dito sa verse 24 sa Matthew 7, therefore. Conclusion, ingon siya, busa ang tanan nakadungog sa akong gipangsulti ug dili magtuman niini. Sama sa taong nagtuko diha sa balas. Giulan, gibaha, gibagyo, nabungkag. Apan ang nagtuman, nagpabilin. So, ni anang 21 kawali, ang usa ni ana maoy ning atong gisgutan karon. Imong kaugalingon mo'y bantaye. Ayaw sigig panghukom sa uban. Atong usa-usahon. Ready na ta? Amen? Andam na ta, mga igsoon? Mauni ang akong kanunay ginabantayan. Pag-start na ako og eskwela og IMDEB, balin naghana kong na-realize sa kinabuhi. And pwede na kayo kong matalikod sa tanan, magpabinin ako sa Ginoo. Makiglakaw ako sa Ginoo. Wala tayo atwa, iya sa Ginoo tanan. Matthew 7 verse 1. Naingon siya, judge not that ye be not judged. Ingon siya nga ayog hukom sa lain, arong dili isad ka hukman.
Kabantay ka nga kung unsay imong ipakita sa imong isig katawo, kasagaran pod may tabo nimo. So kung i-judge nimo ang uban, sigurado sad ka nga mahukman. And kinsay nagsulti ana? Ang Ginoo mismo. Nakabalo mo mga igsoon, walay gisulti ang atong Ginoo nga dili may tabo. So nakaibalo si Lord nga kung manghukom ka, mahukman sad ka, mo nang ningon si Lord, ayaw na gimuha. And daka na to, dili na ta mahukom sa ubang tao, pero kanunay na itong ginahukman ng atong kaugalingon. Ikaw kit bugo gyud ka, ikaw kit more gini imong mahimo, ibadlungon ra gyud ka. Atong nanglabay mga adlaw, atong muna imong gipangbuhat, mga tuig mo na imong gipangbuhat. Sige nimong ginahukman imong kaugalingon. Kanang naa sa imong tapad, inang past is past. Ganihara to. Gahapon rato, ni aging adlaw rato, ang importante kanang ikaw karon. Kaya ang tinuod mga igsoon, bisag nag-unsa pa kas imong kinabuhi, ang imong kabililhon, wala makuhai sa kasing-kasing sa Dios. Mundili nimo mahukman imong kaugalingon. And doon ay mga taong tanaw nimo balaan kayo, matarong kayo, pero someday nga backslide. And doon ay mga tao nga kamakaingon kag pawalar kayo. Asas Alfred? Alfred? Vinyas? Klase. Ako siyang i-share ninyo ron. Kay wa siya dire. Di na ko to isgutan. Pila ninyo din nakabantay nga murag, unsa man ni si Alfred pawala raman? No? Di nimo siya kanunay makitaan. Di gun mo kitang Alfred. Gawas nga busy kay siya sa Espiritu. Sa man yung pagkakristohano na yung matanoon ng pawala raman. Pero kabalo ka, maka-amaze kayo ng mata. Daghan kay siyang gihimo para sa Ginoo nga iharang gitago. Lawom kay nang atong agyanan si Alfred anak ga hakot og mga bato nakig-away sa mga kayutaan. Sila Justin. Di mo siya makitaan, hindi mo lang kayo magtingog, di kayo pakita, wala ra. Igo na lang kung muadto dito, kaya naghanan na silang natapok pila, siguro naka-dump truck, o gibutan na itong dump truck. And then ang chat sila, nga pastor, say, mga buluhaton, pastor, kaya sa mugdong are, kaya wala pa ikuan. And then ang ahoy, hindi na, ano si Alfred, may iwali, balik na ta dire. Ang akong punto ani mao ni siya nga dili nimo mahukman ang usa ka tawo nga kini tawhana ing ani gyud ni kini tawhana ing ani gyud ni kini tawhana ing ani gyud ni kay wala jud ka kabalo sa tinuoray lang unsay iyahang pagkinabuhi atubangan sa Ginoo because kasagarang tawo ang ilang pake ang unsay nakita sa tawo o unsay masulti sa tawo. But doon na yung mga tao nga, hilom ra sila, tago ra sila, nga ilar na buhaton para sa Ginoo. Na po yung mga ingunana mo na di takahukom. Naman takahayahay na kaya sila, kaya nga dato na nag-ayaw niya pag-abot sa panahon. Galisod og taman. Or muingon ka, kini grabe, kini kaugmaon ni bataan ni, super ka-talented. Grabe, mas bright pa kaysa sa iyang maestro. Kaya pag-abot sa panahon, wa ni humag-eskwela. Kay nagminyog kalima. Minyog kalima, mga anak, tagurha, pulo, tanan. Nay mga ingon anak yun. Nya sa church na apoy, grabe ka, pabadlong ba kayo? Grabe ka, badlonguna, yun kayo. Wa ka kabalo in the future, nagpastor siya. Wa ka kabalong gigamit sa Ginoong manangyaw. Di ni mo maghukman ang tao sa iyang kasamtangang kahintang. Munang ningon si Lord, do not judge. Kami sa una mga igsoon, nisulod mi sa Methodist Church. And hubog kaayo mi, gainom mi, unya ni ulan man, ni balhin mi, mo ni tindahan, ni tabok mi sa kalsada, unya dito mi sa kanang murag pantawan, ports sa church. Gapasilong katagay mi. Nya sige mig inom sandig-sandig ko sa pultahan. Wa man daylak na able. Pagka-able kita mamig drum sa sulod ingon ani. Kay kini mga Kristohano na may mga ingon aning mga pagdayeg napoy uban wala.
Naa or wala, walay problema. Basta kay ang Ginoo mo'y daygon. So nisod mi dito. Una, kay kapika pa mi niya, among mga ilimnon, gibilin na itong gawas. Sige mag-ulay, sige duk-duk-duk-duk, dihapoy gitara la. And then, among gidala na gyud sa sulod ang among ilimnon, og nagtagay may diha na gyud sa pulpit sa simbahan. And then, sige may kantahan ay, gipanggamit doon na mo. Ikaw kalimot at ahoy business gabi eh. Pagka Friday evening, doon ay prayer meeting o practice ba na? Las 4 sa hapon. Niabot sila, subo kay sila, nagilak sila sa Ginoo nga, Lord, di pa namas-tamasan, doon nga mo ang tigumanan sa pagdaig ni mo Ginoo. Gahilak dyan sila, kaampo. Diha ang ilang pastor, gikuha tong mga upos nga sigarilyo, gibutang sa halaran. Ningon ang ilang pastor, Lord, babaye, babaye. Ingon siya, Lord, kinsa maning mga tawana, wadyo ko kaila nila, kinsa ni sila. Ayaw tao ni sila silote, kundili, Ginoo pag-uhay, noon panggamita ni sila. Nilabay ang dagang katuigan na invite ko Wallis, Philadelphia, and then after sa Philadelphia, gi-invite ko sa Methodist Church. Katog yun mismong simbahan na. Nagilak sila dito, pagsugilo na ako, pila ka mga tuig, kami dire gatagay. Kita siguro mo kasilig, siguro mo mga sigarilyo, nakapunit siguro mo mga butilya dire. Kami ang naghimo adto. Gatulo ang luha sa ilang pastor. Hindi mo ma-judge ang tao. Napay mga taong balaan kayo. Balaan kayong lantawon. Pero dili makabuak og baso. Pero grabe dieg mga gitaguan, mga dili kita kahukom. Ingon si Lord, ayaw pag hukom. Nganong dali raman mo ni unang pangutana, nganong makahukom man ta sa ubang tawo? Unsay title nato? Bantaye imong kaugalingon. Ang rason di ay nga mahukman day nato ang ubang tawo kay wala na ta nagbantay sa atong kaugalingon. Kanang nas imong tapat inang pilay imong sweldo. Seryoso ba? Inapilay imong sweldo sa imong pagpamantay sa uban. Na mahal ba yan ang bayad ng makuha kang security guard para magbantay ras imong tindahan, imong negosyo? Pero imong silingan, bisag di mo bantayan. Bisag dili nimo silduan, bantayan gyud ka. Ningon ang Bible paminaw, ang Holy Spirit nasayod sa tanan. Nya usahay pud ikaw mo ra nakag Holy Spirit sa imong silingan. Tanan niyang sekreto kahibaon na ka. Kay kusog kayo kang mamantay. Karon mga igsoon hatagan nato nig conclusion be. Ug dili manggaling usa ka gatos porsyento nga mausab ka at least na gamay. Naay? Laina po no? Na gamay. Ingon siya, do not judge. Ayaw paghukom aron dili ka mahukman. Verse 2. Ingon ang verse 2. For with what judgment ye judge, ye shall be judged. Kung unsa daw ang imong sukdanan nga gigamit sa paghukom, mao pod sukdanan gamiton sa imuha. Napa mo? Sunod, ingon siya. Ye shall, and with what measure, no? Unsa, sa imong paghukom, hukman sad ka, and with what measure ye met, it shall be measured to you again. Bantayan gid. Mo na ningon si Lord, kung unsay imong gustong buhaton sa imong isig ka tawo diha nimo, buhatan ngadto nila. Kung ganahan kang daghan kag kaaway, pagsigig pangaway. Kasayon. Daghan ka gusto ka daghan kang madawat, pagsigig panghatag. Ningon si Lord. Proverbs 11:24, dunay mga taong walay pugong-pugong sa pagpanghatag nag-anam og kadato. Apan dunay mga taong nag-withhold, nagagunit sa angayang nahimong kabos o guay nahot. Muna'y delikado. Ari ta diri sa judgment. Ingon siya, ayaw paghukom aron dili ka hukman.
Ang sukdanan ngay mong gamiton sa paghukom sa imong isig katawo, mao pod ang sukdanan ngay mong gamiton. Nga gamiton di nimo. Sunod nga verse. Kining sunod nga verse murag makalaay. Tingan siya. And why beholdest thou the mote that is in thy brother's eye? Nganong naman kay pake? Nganong gaatiman maka? Nganong gusto mo nimong kwaon ang sawdust, ang puling sa mata sa imong isig katawo, but considerest not the beam, poste, kahoy, lag, truso. Wa ka makaatiman, wa ka nagabantay. Di nimo kuhaon ang truso that is in thine own eyes. Ano man, sa man mo pagkuha ang puling sa imong isig katawo, nga doon na may truso sa imong dagway. Muna atong bantayan sa kanunay. Dali yan atong makitaan ang puling sa uban. Samtang ang truso nga atong kaugalingong binuhatan, wa tay paki. Ako'y taong kinadugayang matulog. Ganahan na kay kong magsigig basa-basa. Maramaro, God cellphone ba ya? Then magbasa, o niya mag-ampo. Bisang naghigda na, makigsulti na po ko sa Ginoo, Lord. E nami prayer request nga, si iming gadawat og prayer request. Sa cellphone na nako, kay kaning cellphone, di mo na mabulag. So, isulat ni mo sa notebook ang prayer request, naghigda ni mo na malong kag suga. Di naman musiga ni mong notebook. So, ari cellphone, ano makita na, higda ko, Lord. Tabangin taon ning tawhana. Gamay lang kayo ko kinatulugan. Munang ugnay panahon ako pong gulpihon. Magkadaghan ang imong buluhaton, magkagamay ang imong kinatulugan, ang imong pong pag-ampo magkataas kay bisag magtrabaho ka, mag-ampo na. Inlabaw sa tanan mga igsuon, kana gyung makit-an nimo imong kaugalingon nga gikaluhian ra pug kag-ayo sa Ginoo. Nagkaroon din ako mayong magsakit ang dughan, mamugos sa kinabuhi sa magbag-o siya or dili. Igor gyud nako na siyang paibaos pulong sa Ginoo og iampo. So, ngano man nga mangandoy man ka nga kuhaon nimo ang puling sa imong katawo nga di man nimo matagad makuha ang truso. Gihatagan siya panambagon. Nasa panambagon. Dira, verse 4, ingon ang panambagon. Muni ang counsel, paminaw. How wilt thou say to thy brother, let me pull out the mote of thine eye, and behold, a beam is in thine own eyes. Niyang pangutana, unsa man nimo pagkuha? Ang puling sa imong katawo nga na may truso. Tan-awa ni, padayon tas panambagon. Verse 5, ingon. Tig pakaron ingnon. Ikaw nga tig pakaron ingnon. You hypocrites. First, cast out the beam out of thine own eye. Kuhaasan ng truso. And then shalt thou see clearly to cast out the mote out of thy brother's eye. Unaha ang imong kaugalingon, aron nga, mas dali nimong kuhaon ang puling sa uban. Muni ang panambagon. Now, sa gikaingon ko na, kining troso, di ni nato makitaan. Kaya ang makitaan nato, puling sa uban. Og mauni ang kamatuoran. Nga gikinahanglan ang mga Kristohanon, maablihan ang atong mga mata aron makakita tas atong kaugalingong troso. Kaya sige retang gabantay sa uban. Mo bitaw ang ingnon mo nako, wala jud koy paki og unsaon ninyo ning ako ang asa ko ninyo dadon. I-post ko niyo sa Facebook. Sige na akong gi-reminder na akong wife. Ayaw kagat og dunanay mga ingon anak. Di na, kapoy na kayo na. Magpadayon ta, mamuhat na ta sa Ginoo, padayon na ta, padayon. Daghan pa kayong mga walihonon. Daghan pa kayong mga dapit. Daghan pa kayong mga taong ato ikahimamat. Na nanginaanglan sa pulong sa Ginoo. Bisan pag unsaon siguro nimo guba. Pero na pa yung mga tao nga musugot pog gubon. Kalma ra ka. Okay ra. So, muna ang panambagon mga igsoon. Remove
Bantayin imong kaugalingon, lantaw imong kaugalingon, og susiha gayod unsay naa nimo. Now, dunay usa ka sitwasyon nga ang mga tao sa Galilea, paminaw mo ha, ang Israel nabahin siya sa duha. Nabahin siya sa duha. Ang 30% sa yuta sa South Judah o ang 70% naa sa North Israel. Pareho ni silang mga Hudiyo. Dito sa North sa Israel, sa pinakaibabaw gyud nahimutang ang Galilea. Ang ubos ni ana Capernaum. Timan ini ang atong Ginoong Hesus, duna siya'y duha ka panimalay ngayang gipuy-an Galilea o Capernaum. Nasabtan na to? Now, kining Galilea o ang Capernaum, mas daghan o gihimo nga milagro ang atong Ginoo. Kining dapita na adire ang Tero, ang Sidon, Galilea. Capernaum, Galilea. Dinis Judah, gamay lang kayo ang kay gayunang nakamhimo og milagro ang atong Ginoo. Kay relihiyoso kayo ang Judah. Nasabta na to? And dito sa Galilea, mga igsoon, dunay nagsugod na og sunod sa atong Ginoo nga ang ilang panglantaw sa ilang kaugalingon, mas matarong pa sila kaysa sa ubang Galileanhon. Daghang Kristohanon ning ana, nga pareho tang kasimba, pero imong panglantaw sa imong kaugalingon, mas matarong pa ka kaysa sa anang na simong tapad. Lingi-lingi kas likod, turo. Simba-simba po ni siya, oh. Kani po daw, simba-simba, pero niingnon na niyo. Nay mga taong ingon ana. So ang mga taga-Galilea, naglantaw sila sa ilang kaugalingon nga mas matarong pa sila kaysa sa ubang taga-Galilea. Itong basahon mga igsoon. Na makita na siya sa Lucas 13. 1 hangtod sa 5 gihapon. Luke chapter 13, verses 1 to 5. Now, tanawa dire mga igsoon, kining mga tawhana, nagsugod na ni sila sunod sa Ginoo, paminaw sa Ginoo. Unya, duna sila nakita nga daotang binuhatan sa ubang mga Galileanhon. Mao nga, niduol sila sa atong Ginoong Hesus og mingon, Lord, grabe daotan kayo sila, Lord. Then giingnan sila ni Lord, daotan? Sultian mo na ako, og di pon mo maghinulsol, patay pon mo. Itong basahon mga igsoon, verse 1. Luke chapter 13, verse 1. Niadtong higayuna may mga tao dito nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. So imagine ha, gasimba. Imagine ka no, di gasimba ta dire nya, nay nikalit og abot gipamusil ta direng tanan nga matay ta. So makaingon gyud kang grabe po mga tawhana oy. Sa simbahan gyud gipatay. Gadayeg ang mga tao gipatay. Makaingon gyud kang dautan kay siya. Now, naman tay gitawag og venial sin og mortal sin. Sa Bible wala nay timbang-timbang asay mas bugat. Kay ang tanan nga gitawag og sala impyerno ang bayad. Minaw ta ha? Karong makasabot tagayo ani. So, ingon sila, Lord, mortal sin to Lord. Imagine, Lord, gadayeg sila, I am a friend of God. And then kalit silang gipamatay, Ginoo. Lord, Sunday morning, Lord, naghalad sila, Lord. Nagdayeg sila, Lord. Anak, yung time nga nagsimba sila, wag nila mapaabutan, Lord, maho magsimba, makapanggawa sa simbahan o sa gipamatay. Di hagyod sa sulod sa simbahan, Lord. Grabe mga daotana, mga tawhana. Maunay ilang gisulti. Paminaw, ningon. Ingon diha mga igsuon, niadtong higayuna may mga tawo nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. So grabe ka daotan. That is why nisugilon sila sa atong Ginoo. Verse 2. Napa mo?
Apan miingon sa Jesus kanila, nagtuo ba kamo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa sa ubang mga Galileanon? Tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi? Munis tubag ni Lord. Wag yun ningon sila, bantay lang niya na sila. Ba't ningon sila, nagtuo ba mo? Nga mas dautan sila kaysa sa ubang mga Galileanon? Kinsa iyang ipasabot, kining na nagsumbong sa iya. Verse 3, dili, sultian ko kamo. Kinsa iyang gisultian? Ang nagsumbong niya, ang nag-ila nga sila, mas matarong paggamay kaysa sa laing tawo. Ingon dayon sila, sultian ko kamo, ingon si Lord. Nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. See? Usahay mga igsoon, ang ato lang panglantaw, duha man ni siya ikuan ani kanang mensahe ba? Nga posible nga kining mga tawhana nagasimba, pero ang ilang pagsimba dili matinudaanon, gihukman sila, pinaagi sa pagpapatay. Ginamit lang ang otoridad ni Pilato. Now, posible sad nga ang ilang gitumbok gyud nga dautan kaayo nga mga tao kining nagpatay. Apan ang tubag sa tong Ginoo nagtumbok sa kada usa. Ingon siya, nagtuo ba mong mas dautan sila kaysa ninyo? Kamong tanan nga niya karon nakasimba, nagtuo ba mo nga ang wala nakasimba karon, ang wala nagapangalagad sa Dios, ang wala diha nagila sa Ginoo, mas dautan pa sila kaysa nato? Dili, kung doon na mo'y sala nga gitaguan o di mo mahinulsol mga matay sad mo. Muna'y klarong gisulti sa tong Ginoo ngadto kanila. Ingon diha sa verse 4, may tungod niya itong nisiutsol nga nangamatay dito sa Siloam kay natumpagan sa tore. Naghuna-huna ba kamo nga kadto sila mas daotan pa kaysa tanang mga lumulupyo sa Jerusalem? Verse 5, dili, sultian ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol o mubiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unsay repeating line? Unsay nibalik sa gisulti sa tong Ginoo? Kung dili kamo maghinulsol sa inyong mga sala, mga matay sad mo sama kanila. Di kabalo mo mga igsoon, mo nigihimo nga excuse, nga mga nang uban, okay raman ako ah. Gamay lang maning akong sala, kumpara sa iya ha. Kana judge mas grabe yun na. Yung imong walihan, dari daw, paminaw sa pulong sa Ginoo, kana sila may walihan, pastor, kaya ako, okay ako gamay. Gamay rin ako ah. Naara ko'y gamay. Di ba? Mingo na yung okay ako. Gamay rin eh. Sila mo'y mas nagkinanglan. Sila mo'y mas dautan. Ingon si Lord, kung di ka maginulsol, mamatay sad ka. And kabalumog nga nung niingon si Lord sa Matthew 7 verse 1 hangtod sa 5, ayaw hukom sa uban. Tungod ka, tanawa, Romans 3:23. Niyon sa Romans 3:23, ang tanan nakasala, natagak, nahagbong, nahilayo sa himaya sa presensya sa Ginoo. Maklaro ba na to? Dungan daw tagbasa be. For all have sinned and come short of the glory of God. Tanan sadaan. Kanang naa sa imong tapad ay nagikaluyan nagyud ko sa Ginoo. Sulti siya, suginli siya. Gikaluyan nagyud ko sa Ginoo. Gaistorya may sa pastor sa Valencia. Uman sa among fellowship, like, kay kaning mga magpaila-ila lagi. May nga nadayog. Karon ang ato nga speaker, gikan ni siya sa kuan, mao ni isulti. Nya pagkahuman mo ingon na dayon og atong i-welcome ang alagad sa Ginoo. Kuyawa no? Di man na siya sayo, pero kung imo una-unaon, kurat man eh. Gamhanan eh, balaan ni nga tawo. Di ba? Sa Bible ang mga gitawag og man of God. Kabalo mga igsoon. Sa diha nga palawuman gyud nato ang pagtuon sa pinulungan og sa mga
pagtawag sa kanang tawag bitaw sa tao mga igsoon. Naman tayo gitawag og noun, pangalan sa tao, sa place, things, and ideas. Noun, pangalan. Yang mo ingon na kanig pronoun nun sa example, ana. Daghang kay itawag sa ato. Pag moingon na gani ng woman ang Bible, or moingon na gani ng Bible, man, dili na siya basta-basta. Kabalo ba mo nga ang woman sa Bible mas taas pa og value sa gitawag og inahan? Munang moingon sila, be a man. It means, equip ka, be a woman. It means nga, sa kaalam, sa kahibalo, sa experience, sa kinaiya, grabe na ka. Ligo na ka, malang tawgon kag woman. Tawgon kag man. Nang kuyawa mga igsoon, ato welcome ang man of God, muragog. Kabalo mo kasi imong kaugalingon nga daghan pa kay kag problema, patubuonon, daghan pa kayo kayong kuwang sa imo ha. Pero di po nimo na masabtan mga pagkag. Lami ngayon ang feeling ba? Kabalo ba ka? Gikaluy-an ratang tanan sa Ginoo. Ako diri nga nagwali sa tubangan, ayaw paguna-una nga mas labaw ni siya nako, mas duol ni siya nako. Diha sa Ginoo, no, walay labaw nato, pareho ratanggi. Kaluy-an. Kay puro ta makasasala. Hello? Tungod sa akong kasungot sa nitabo sa itong nasod karon, grabing politika. Bisan pa og tag 15 na lang ang litro sa gas, dili gyapon na nila panaugog 15, ipabili na nila 70. Ngano man, nabuhi na lang ang atong nasod sa tax sa OFW. Pagkaigo nila sa gera, apektado sila, wa na sila marimit. Wala ni ubosad ang tax. Unya kay lugi naman daan ang atong gobyerno. Asa pa man sila ana, magsaligra sila sa mga existence, sitaw ka na ka ng mga taxes karon sa mga produkto. Ug usa ni ana kining fuel. Ug tangtangon ang excise tax. Tangtangon na sa na nga tax isuspinde sa na mga igsoon. Mugaan-gaan biya ta. Pero dili pwede nga naman wa nay sulod ang sudlanan. Nya imagine ha nabutang tas top 3. Pinaka-corrupt nga nasod. Suko, murag akong kasing-kasing lagot kayo nga nganong inganim ni sila oy. Nganong inganim man ni sila nganong grabe man jud sila makapangaw-kaw nga mga dato naman ni kayo, tagiyahan naman ni mga dagko kayong kumpanya. Manghilabot, mga ukaw, giyapon ay. Ngano man dyan eh, sungot kayo ka. Kabantay, siguro mo comment ko dito. Nga ko, dili lagi na cancel, dili lagi na tangtangon ng mga excise tax, ang value added tax, ka naman, dili na. Kay kung kuhaon na, wa na'y masulod sa malita. Muna'y nasa akong kasing-kasing mga... Pero ang tinud-anay lang po, diha at tubangan sa Ginoo, masay panon sad ko, gamay or dako nga sala, pareho ratang gikaluyan sa Ginoo. Hello? Maglibog kag unsay justice gyud. Diha to'y problema sa kalsada. Unya politiko ang gadrive sa sakyanan, nga maoy sadaan, diha na gyud ang pulis gaharang. Pagkaibalo nga muna, gipa, takas lang. Suko kayo mga tao. Tinuod gyud ay nga ang hustisya diri sa Pilipinas para na gyud sa mga dato. Para na gyud sa mga politiko. Suko kayo sila. Kay kung kabos pa to, sigurado. So, murag sungot kayo ta mga igsoon, pero
Ikaluyan, nagyutas Ginoo kung buot lang yun, huna-unaon. Di ko kakaingong mas dautan sa nako. But ang punto diha, nga kitang tanan magbabinantayon sa itong kagalingon, kay ang kasaypanan nga itong mahimo, gamay or dako, gikinahanglan atong inulsulan. Parehanin nila. Ningon dayon ang mga taga-Galilea, grabe Lord. Dautan yung kayo sila, Lord. Walay konsensya, Lord. Imagine sa paghahalat, pag yun nila, sa pagsimba, pag yun gimo, nga gipangpatay sila. Di na makataon ni Lord. Pero ningon si Lord, nagtuo ba mo? Nga mas matarong mo kaysa nila? Nagtuo mo, mas dautan pa sila kaysa ninyo? Ngunit ubag ni Lord, sultian mo na ako, kung dili ka mo maghinursol, mga matay usab ka mo. Ang buot pasabot ni Lord, lantawa inyong kaugalingon. And sometimes, ang atong makita sa uban, salamin, reflection. Nga pagkakita ni mo, grabiha man. Wait, sa abasin ako po, no? Subayon ni mo. Subayon ni mo imong kaugalingon. Subayon na to. Naatay kapanaminan. Naatay masusi, naatay mapamalandungan, mga igsuon. Aron dili ta mahimo nga maglantaw sa tong kaugalingon nga perfect. Samtang ang uban dautan, makasasala. Pero ang tinuod kitang tanan gikaluy-an lang. Now, ikaduha nga rason nganong dali kitang makahukom sa uban. Unsa tong una, tungod kay wa tagabantay sa tong kaugalingon, lain mo atong gibantayan. Ikaduha nga rason mga igsoon nga dali kitang makahukom sa uban kay atong panglantaw sa atong kaugalingon, mas ligon kaysa sa uban. Mas tarong kaysa sa uban. Mas maayo kaysa sa uban. Mas mangyatagon kaysa sa uban. Mas may gugmaon kaysa sa uban. Mas maluluyon kaysa sa uban. Munang dali kitang makahukom. Basahon na to ang 1 Corinthians 10:12. Ato lang ning kuhaag illustration sulod sa church. Kaya naa sa sulod sa church, nga nag-ila sa ilang kaugalingon nga ligon na, hukman hinuon ang mga mahuyang. 1 Corinthians chapter 10 verse 12. Niyon sa diha, kamong mga nag-ingon nga ligon, pagbantay nga dili kamo mapukan. Di ba? Muna gisulti? Ingon siya, therefore, let him that thinketh he standeth take heed, lest he fall. Kadtong nag-ingon nga ligon kayo sila, grabe sila kaligon, gabarog yun sila, di na lagi, pagbantay lang yun. Pagbantay lang yun. Na dili ka mapukan. Dali kitang makahukom sa uban, tungod kay atong panglantas, atong kagalingon, ligon na kayo ta. Sultihan ka na ako, wala gyoy ligon. Ang Ginoo ra gyud mo nang magdepende tani. Pukan kita. Mahagba kita igsuon, makasala kita. And that is why kinahanglan kitang mahimong magbabinantayon mga igsuon. So, sa unsa mang paagi, o sa may atong buhaton, arang mahunong ning ato ang pagkinabuhi nga mahukmanon sa uban. Dali kini mo hukman ang uban. So may paagi na to. Dunay panambagon si Apostol Paul ngadto kang Timothy. 1 Timothy chapter 4 verse 16. Dunay duha katambag. 1 Timothy chapter 4 verse 16. Ingon si Pablo ngadto kang Timothy. Kinsa man is Timothy? Pastor sa Ephesus. Ingon nga kag pastor, tagapangalaga sa katawhan sa Dios sa Efeso. Si Timothy ang pastor sa Efeso. At the same time, si Timothy batanon pa siya, pero nahimo siyang discipler sa Filipos, Thessalonica ug Corinto. Asa siya nagpastor? Sa Efeso, pero nahimo siyang discipler, mentor sa Corinto, sa Filipos o sa Thessalonica. Batanon pa ni si Timothy. Ang iyahang mama Hudiyo, ang iyang papa Grigo.
Tanawa mga igsoon ug unsay panambagon. Duha, 1 Timothy chapter 4 verse 16, ingon siya, take heed, bantayi, pagmatngon, take heed unto thyself. Unsay una? Iyang kaugalingon. Nga pagkinabuhi, iyang kagawian, iyahang pamatasan, maoy unang pabantayan, iyang kaugalingon, take heed of yourself. Sunod, and unto the doctrine. Unsa daw? Diha sa mga pagtulunan. Bantayan niya iyang kaugalingon ug ang iyang mga pagtudlo. Nganuman, tungod kay sa makadaghang panahon, maayo ra kang mostorya, pero imong pagkinabuhi, wa mahaom. Nakasinabot ha? Kita mga Kristohanon, mo Jesus gyud ta, Ginoo gyud atong istorya. Amen. Moingon gyud ta, pangutanon ta moingon ta, Christian gyud ko. Munang ningon diha bantayi imong pagkinabuhi, imong kaugalingon ug ang imong pagpanulti, doctrine, words, teaching, pulong nga buhian. Kay dapat ang imong pulong nga gibuhian maopoy imong pagkinabuhi. Imagine mo yung kaninyong kundangan ng sigarilyo niya, grabe po kung gaaso. Moingon ko ninyo, kabalo mo mga igsoon, walay kalinaw sunod sa usa ka panimalay kung dunay membro diyang palahubog. So namadlong ko ana unya ako pod palahubog. Then moingon ko ninyo undangan ning sugal pero ako pod gasugal. Lisod kayo na. Bisan patay, gidala na dito ang patay. Kay mag-service yuan. Magsige patag paabot. Asa man di ay si kuan? Ito pa di gamadyong pa. Gatungit pa. Sa bantayi mong pagkinabuhi o ang imong pagpanulti, doctrine. Sunod, continue in them. Kanang imong pagkinabuhi, nga nihaom sa imong pagpanulti, padayon na. Hello? Daghani. Nga, ang atong pagpanulti, Christian ko, pero atong pagkinabuhi, wa na mao. And that is why, dali kay kang makabantay sa uban. Pero kung imong kaugalingon, mo imong bantayan, imong pagpanulti, o imong binuhatan. One thing na akong na-learn sa akong mga anak, kay dili lamang ako, gatudlo nila, sila po, nagtudlo na ako. Usahay mga igsoon, focus na kay ko cellphone. Lord, salamat, humanang tanang trabal, buluhaton, Lord, ugma na pod, pahulay na ko, Lord. Gahigda na ako ka cellphone. Naami rules sa akong duha ka mga anak, nga usar akong musulti. Pag maingon ako, rest ang mga mata, kay taod-taod na mong nag-cellphone. Palong cellphone hipusa. Automatic na. Palong nila hipos. Ari na sila sa gawas. Magduwa-duwa na sila. And that is why, pag mubadlong ang imo ilang inahan niya, di mo tuman, maingon na dahil na ilang inahan. Daddy, wa na. Manglugpot na sila. Naanad sila ngayon, anak, nga usa, kasulti na ko, humanon, buhaton dayon nila. Kay mo'y among rules. Nabalsan ko gabi Amen? Nabalsan ko. Ning sulod sinaya og ningon, Dade, buhati ko og milk. Magpagama siya gatas, bibiron. Ning ko, yes anak. Pero nalingaw pa ko sa cellphone. Nigawa siya ni ato ni Rachel, ni abot siya dire, then ari siya dire, then ibalik siya dito og niingon na siya. Daddy, magsige ra kag cellphone diha. Di ko nimo buhatan og milk. Sorry nak. Tindog ko dayon, butang dayon gahimo na dayon ko gatas. Nangayo kong pasaylo. Ngano man. Gatudlo ko nila ang kausar ang isulti buhaton dayon ha. Pero ang akong gipakita nila wa na mao sa akong gitudlo.
Munang walay ginikanan na rin magpaisog-isog kas imong mga anak, pero ikaw di mismo wala nagbuhat. Nagkasinabot ha? Ito si Gaspar, dili ikaw, kato. Saad sa siyang mga manghod, gagmay pa na sila. Palitan niya ako sa to? Price ba to? Prince Price? O, sa ba to? Basta kay dili lang gina, kay nilara. Itabo po na mo. Na uli na wa mang gyud. Balik siya. Nga naman, isaad na. Ang imong gisulti, imong buhaton, kami sad dito na may tagbilaran. Na si Pangayo, Daddy, Prince Price ha, libing. Mapit na dito. Karon kay pagpamauli na namo, nabot naman ning mangga. Ningon na ganinarag, buntag, hantod na hapon. Karon gabi na. Papalit og Prince Price, abot na lang tag mangga, wa jud ni palit. Nituyok mi saka sa Arbes unya balik dayong sotoy tagbilaran. Prince Price ray toyo. 140 ang krodo. Pero kay naa man kay gisulti, kinahanglang imong buhaton. Watch yourself, ang imong kagawian, ang imong pagkinabuhi. And your doctrine, imong teaching, imong pagtudlo, imong pagpanulti. And continue doing. Nga naman, ikaw, imong kaugalingon og ang namati nimo maluwas. Buot gipasabot nga sa imong pagpanulti og sa imong pagkinabuhi nagpariho, naghaom, nagsulti kag pagpaubos, so mapaubsanon po ka, so naghaom siya. Aron nga inig manambag kas uban, siya nga imong gisultian maluwas og ikaw nga nagtambag. Pareho mong nakabenepisyo. Unsa may mahitabo nimo magtambag-tambag kanya ikaw pod mismo problema. Di ba ang imong gitambagan mas mugahe? Badlong. Tuo. Di ba? So siya napandol. Ikaw pod mismo kabalo man kang ang imong gisulti wa nimo gikinabuhi. Pakyasad ka. So duha mo. And that is why ningon bantayi imong kaugalingong pagkinabuhi og ang imong saman pagpanulti. Nagkasinabot ane? Amen? Nagkasinabot ane? Bantayan aron dili na ka magsigig hukom sa uban imong kaugalingong pagkinabuhi. Nunid naman nimo silang hukman. Ipakita lang nila nga ang imong gisulti makit-an diha sa imong pagkinabuhi mga igsoon. Now listen to this. Unsay pinaka gibalik-balik og sulti ni Lord, the repeating line ngayang gisulti ngadto sa mga taga Galilea? Naghuna-huna ba kamo nga mas dautan sila kaysa kaninyo? Sultian ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol, mga laglag usab kamo. How about katong mga gipangpatay dito? Naghuna-una ba mong mas dautan sila kay kaninyo? Ingon na pod si Lord, sultian ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol, mamatay sad mo sama kanila. Now listen to this mga igsoon. Ang paghukom, paghimuon sa hukmanan sa Dios. Wa ka gagamit og martilyo nga kahoy nga imong idokdok. Dili ikaw ang judge. Dili ikaw ang maghukom, ang Dios mga igsoon. Sa adlaw sa paghukom, dili moingon si Lord, oy, diri, pila man ni kasako ni imong matarong nga buhat. Timbangon na to, oy, 80. 80 o 5 ka gramo. Bigay mong dautan nga buhat. Ari. Uy, 100. Impierno gyud. Di gini madalag pa sa ilo. No, tanawa. Dili mo nga na ang Ginoo. Gamay og dakong sala. Bisag unsa pa na apelyido, mamortal, mabinyal, or maunsa pa na nga sin. Pastag sala gyud na, impierno gyud ang paingnan ana. And that is why, niingon si Lord nga ayaw hukmi ang imong isig katao. Nga naman, si Kristo maoy gihukman dito sa cross para anang tawhana.
Gibayran ni siya sa Ginoo, gipakamatyan ni siya sa Ginoo. Ang iyang paghukom, ang iyang silot gikuha sa Ginoo, gikan niya og iyahang gidala ngadto sa cross, og siya'y gihukman dito sa cross. Therefore, kung imo na siyang hukman, ang Ginoo mao'y imong gihukman. Munang giingnan na ka nga ayaw paghukom. Pila ka mga igayon nga nakaisumbong ni pastor, ingnon ka ni pastor, sagdi lang, pasaylua, iampo. Kay dili nimo siya pwedeng hukman. Kay kung imo siyang hukman, bisag unsa pa sa kadautan, ang imong paghukom kaniya, daw ang Ginoo mo imong gihukman, kay ang iyang pagkadautan, gibayran ni Kristo sa cross. Munang dili ka, pwede nga mo hukom. Tanawo na to mga igsuon, nganong nibalik-balik man jud ingon si Lord pag hinulsol. Ang pinakaunang wali nga atong madungog sa Biblia nga wali ni Jesus mga igsuon. Makita diha sa Mateo 4:17. Ningon dito, unya misugod pagwali si Jesus og miingon, pag hinulsol kamo. Pinakaunang preaching is repent. Sa Greek ni ana, metanoia. Ang metanoia, usa siya kapaagi katong tuyukon nimo. Kana bitang kita magpultahan mga igsuon nga tuyok-tuyok. Mura na siya wall. Dili ni siya pultahan, murag naa kay sekreto nga gitago sa likod. Diri tan-aw tanan kay mahuman na ta. For example, tawgon ni sa akong mga anak og secret door. Sa likod di ay ani na ay nakatago nga daghan kaayong mga butang. Og ako ni siyang birahon, mutuyok ra siya, og muatubang na ang daghang mga butang. Ako na pong birahon, kiniray mainyong makitaan. Metanoia, ingon anag porma. Mubali, metanoia. Mo na gitawag og repentance, nga igora kang gatubang ka sa sala, mo talikod na ka, imo na siyang talikdan. Na may uban nga nakasala, gitandog sa Holy Spirit, nihilang, Lord, makasasala, gid ko Ginoo. Grabe gid kayo ko pagpakasala, Lord. In Jesus' name, amen. Gatubang na pod sa sala. Di na maoy tinuod na metanoia sa kinabuhi. Ingon gyud si Lord, hinulsuli gyud. Liso. Metanoia, talikod gyud. Biyai gyud na siya, talikdi na gyud na. Napailaan gipalawuman nila nga description nga kanang lami kayo sa imuha. Then kalit ka nga kasukaon na kaayo. Di nagyud ka, luod kay para nimo mo nang manampong pagano ka. Di nagyud ka. Repentance. Di nagyud ka. Listen to this. Nganong gikinahanglan ang repentance? Revelation chapter 20 verse 11 to 15. Revelation chapter 20 11 to 15. Ingon siya. Mauna ni ang katapusang paghukom. Ingon siya. Verse 11. Unya nakita ko ang dako og puti nga trono. Og ang naglingkod niini. Mipahawa ang yuta og ang langit gikan sa naglingkod sa trono og wala na kini makita pag-usab. Verse 12. Og nakita ko ang mga patay, inila og dili inila, nga nagbarog at ubangan sa trono. Gibukhad ang mga libro, og may lain pagayong libro nga gibukhad, nga mao ang libro sa kinabuhi. Gihukman ang mga patay sumala sa ilang binuhatan, nga nahisulat sa mga libro. 13. Unya, ang kadagatan, ang kamatayon ug ang hadis
mitugyan sa mga patay nga diha kanila o gihukman silang tanan sumala sa ilang binuhatan. Verse 14, unya gitambog ang kamatayon ug ang Hades ngadtos linaw nga kalayo. Kining linaw nga kalayo mao ang ikaduhang kamatayon. Verse 15, paminaw. Tanawa ning 15. Suwaye ko nog huna-huna. Kung imong ngalan wala dito marehistro. Tanawang 15. Ang tanang tawo nga walay ngalan diha sa libros kinabuhi, itambog ngadto sa linaw nga kalayo. Muna si Nanay Pini ni stand siya. Asa man nanay tindog sa kuno nay kay wala sila kita nimo nay. Palug sa nay. Oh, muna si Nanay Pini. Lingkod nay. Glory to God sa kinabuhi ni Nanay Pini. Tabangan siya glutos. Ngano man. Dunay Kristohanon nga namatay, tambong siya dito. Siya na lay Kristohanong membros dayong. Tabangan siya, tamayon siya kaayo. But nistan sad siya. Iyang gisulti tanan pod unsay naan niya. Tama yo kayo kamong mga born again, kamong mga gawali pagani dito sa minteryo. Ga-service pagani sa minteryo. Si Nanay Pini, ikaw Pini, pag namatay ka, dito sa inyo ha, pagpa-worship, ayaw dito sa minteryo, kadugay kayo mahuman. Ga-service pa na ha, tanawag na ba na respeto na? Dagan kayo sa istorya, kana yung mga born again mo, kana yung mga pastor, pangwarta na nila ha, dagan kayo na sila, nangadato na sila. Di iya pong gihusayan tanan. Gihusay niya tanan. Naibayad, kini, naibayad, nay koleksyon, na tanan. Niingon, di nataan ni Pini, kay mo atraka na. Hello? Kining atong pagpangalagad sa Ginoo mga igsoon, dili ni ingon ang Ginoo, nakadawat kamo nga libre. Pag-alagad kamo nga walay bayad. Iya man si nanay. Bago po mas nanay. Nakiglakaw. Tabangan siya dito. Iya nagyong giingnan, sanataran ko ilubong. Kay arong inigawas, deras nanay. Problema. Nawa, di may mo yayong nimo, di may mo kuyog. Naman ko'y bana, nako'y igsuon, yung gingnan. Nako'y parinte. Ay kaubas church. Mong problema. No? Nasultian ka na ko. Lami kaglubnganan, ang imuhang pansyon, bulawan, ang imong lungon, diamond. Sa impierno ka, natugpa. May pagipangayo na lang imong lawas, iabuno sa humay, sinanduming pang resulta nimo. Para asa man ni. Nga kaunon manig-ulod, masagol man ni sa abog. Ya, maimpierno ka, mga igsuon, tanawa, ragyan na. Itong basaon, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Asa daw paingon? Batanon. Mga batanon, mga young people. Mga adult. Try to imagine. Gatahod o gasimba kas Ginoo. Nakaila ka Ginoo. Pero imong ngalan wala di ay nasulat dito. Wala ka na rehistro sa langit. Pangalan nga wala iya dito nasulat sa langit, itambog sa linaw sa kalayo. Muni hinumdumi. And that is why ni anhis Jesus Christ, nag-antos siya ayo ug namatay siya para nimo ug nako. Siya maoy gihukman sa sala sa tanang tao sa tibuok kalibutan. Kinsay gihukman? Ang Ginoo. Ayaw naghukme ang imong isig katawo. Kay dunanay gihukman tungod sa iyang sala.
Dili siya ang ngayang hukman, kay gihukman na si Jesus tungod anay niya. Nasabtan na to, mga igsoon. Niyon siya dito, 1 Timothy 4:16, 3. Mao ba to? Itong ibasa ka ganina? Bantay imong pagkinabuhi. Imo rang kaugalingong pagkinabuhi. Paki mo sarili mo. Mind your own. Take heed of thyself. Next, imong doctrine, imong pagtulunan, imong pagpanulti, bantayin na mga igsoon. Nihaom ba ng duha? And then ningon siya, and then padayon. Maura na mga igsoon. In sunod, kung dili ka makahukom sa uban, bantayi imong kaugalingon. Nga basin mo ingon kag lig-on ako, kay pag-abot sa panahon, pwede kang mapukan. Kabalo mo, ingon si Lord, gituyo sa Diyos pagpili. Ang mga huyang nga mo'y mugiya sa mga lig-on. Ang mga walay gahom mo'y mugiya sa mga gamhanan. O gituyo sa Diyos nga ang giingong maalamon. No? Ang mga maalamon giyahan sa walay alamang. Ituyo sa Diyos. Nga naman, aron walay magpasigarbo. Always maghuna-huna sa kaugalingon, sa kaugalingon, sa kaugalingon ragyon. Kung maghisgot kag kaluoy, pagtabang, paghatag, kanunay kang maghuna-huna sa ubang tao. Pero kung maghisgot kag pagkadautan, pagka makasasala, imong kaugalingon mo, imong bantayan. Nagkasinabtanay ta mga igsoon. Naabatay nakatunan. Gikan karon. Ibutang sa imong hunahuna o sa imong kasing-kasing nga ikaw usab gikaluy-an ra sa Dios. Ang imong ipanugilon ang buhat sa Dios, dili ang tawo. Aron dili ka makaproblema sa kinabuhi. Magampo ta mga igsoon. Let's close our eyes. Let's pray. Let's pray. Father in heaven, salamat kay Lord sa mga pulong among mga nadungog karon. Tinuod kayod amahan nga kami nag-ila nga imong mga anak. Nga kami mga Kristohanon. Apan Lord, may mga kinaiya kami. Nga imong nakita nga wala ka mahimaya. Mga kinaiya Lord nga mahinukmanon sa mong isig katawo. Mga kinaiya Ginoo nga naghuna-huna lang nga kami lang maoy insakto. Kinaiya nga lantaw namos among kaugalingon, mas angat, mas labaw pa kaysa sa uban. Pasayloa kami karon sa dili pa mi mo pauli. Ug tabangi kami o Lord nga ang among mga nakatunan ma-apply namo sa adlaw-adlaw namong pagkinabuhi. Salamat Lord. Nagaampo ako Ginoo nga kining mga mensahe mabuhi gyud sa kada kasing-kasing. Kaming tanan mahimong magpaubos sa imong atubangan. Nga kanunay kami o Dios nga mindful nga kami igo ra gyud nimong gikaluy-an, giluwas mi nimo Ginoo. Dili namin nimo hukman kay ang imong anak mo imong gihukman. Salamat kayo anak Ginoo. Salamat sa tanang kinabuhi sa niya karon. Salamat sa kasulbaran sa mga pagsulayan, mga problema o kaayuhan sa mga balatian Ginoo. Dungog himaya kanimo lamang o Ginoo.